Ma'am Eli, onsay imong masulti sa anak nga nagminyo-minyo nga adunay anak ginikanan po'y pabantayon. Unas tanan, sala na nimo manang ngano pong imong gidawat nga di man na nimo obligasyon. Kay gidawat man na nimo, meaning to say, nagpakamartir ka para sa imong anak nga nagpahayahay ra, naglaag-laag, ikaw na tablos bata, patutuya. Poslan man, ikaw nalay patutoy gyud anak. Hangtod mo abot nag 11 years old. Kay kung ako'y inahan, unyay ngunana ang sitwasyon sa akong anak, nga haruhay ra kay sa nga tanan, batanon ra gihapong nilihukan, unya aduna nay bata nga gibiyaan sa ako pangpuspusan ta mo, panglayas mo dire, idaran nako, ay kuninyo hasol-hasola. Munang usahay, ginikanan goy angay nga basolon. Nganong mo dawat man mo? Kay luoy ang apo. O, di ba mo man na? Kabalo ko sa inyong mga mindset. Luoy manggod ang apo. Munang bantayan na lang. Onya, di magbagolbol. Kung ang ginikanan, gabugag laag-laag, gabugag laroy-laroy. Kay luoy man, di na mag-istorya. End of topic na. Kasayon. Kung di ni mo dawatom, tagaig responsibilidad imong anak. Ano mang mo dawat ka o niya magbagulbul ka? Ayaw dawat. Karon mahimo pang daotan imong anak. O, sala na ni mo kung di na ni mo dawaton. Di matablaw siya. Mantigo siya nga magpakainahan sa iyang bata. Resulta man na siyang pagkalaagan. Naabang ko'y babaying mo mabdos kung di mo patong og lagay sa lalaki. Kung sa manang lagay, gawara-waras karsada, gidasmagan ra nimo na mabdos ka. Tinuyuan. Kamo pod mga day, kanang inyong pagkalaagan, kung mga mabdos mo, ayaw pod intawag alahiga inyo mga ginikanan. Anong hasol-hasolon man inyong mga ginikanan pabantay sa inyo mga bata? Ayaw pagbiga-biga dito, kung inyong gipakuyog inyong mga ginikanan, kana tingali, may bahin siya sa responsibilidad sa pagbantay sa inyong mga bata. Kagakuyog man muglaag si imong mama, nang namabdos ka. O, di, bahina ni mo siya sa pagbantay sa bata. Pero kung ikaw ra, nag-inusara ka dito, laag-laag, biga-biga, pangita og lagay, asa ka mo patong, imo ng responsibilidad nga magbantay sa imong bata nga gilugwa aning kalibutan na. Og Diego ko motoo sa panultion nga wala man good to you, ma'am. Munang namabdos. Diego ko motoo, anak. Unsa man ang lagay, galakaw-lakaw ras karsada. Unya gitugsok ang kalit, namabdos ka. Kay wago kay kalibutan, wag yun to you, Milagro. Tinuyoan na ni mo, day. Kaya wagong ko kakitag lagay sa akong pagkabayot aning kalibutan na. Pila na katuig ako pagkabayot. Wagong ko nakitag lagay nga nag-inusara. Itlog mo gigamit og lakaw. Gibit-bit go na sa tag-iya day. Nga ikaw kay nangita man ka, mo na diha, ni suganta pog ka o ni namabdos ka. Una karon, pagpanganak nimo, hasol ng ginikanan. Ginikanan pa'y mubuhi sa pamilya. Ginikanan pa'y pabantayon sa imong bata o sa ka. Anak kag milyonaryo, milyonarya, kay paharuhay ra ka diha, may maid ka. Naunsa man itawon ka. Gipanganak nimo ng bata na para imong himoong katabang imong ginikanan. Himoon imong yaya, kawagon ni may batasan day. Mo na diha. Ano pagkabigaon daghang maalahig. Kung magbiga-biga gani mo, andam na mong muhilak magpatutoy sa inyong mga bata na kanang pamaako ng inyong mga atngal kana para makaingon god mo nga di gud ay lalim ni magpatutoy og bata samot naggatango mirese ninyo. Dahil pasangil dayon og disgrasya manggong pagkahitabua. Wala manggod tuyo ang namabdos. Pasangil sa mga bigaon. Inyo pang pasangin lang ng lagay. Kamo mo nangitag lagay mo nang nangamabdos mo. Unsa man na diha? Unsa man ang lagay diha?
motorcycle, gapondo ka skilid, gidasmagan ka, namablos ka pagkahuman. Dili, God. Gipawiwi guni mo imong bilahan kay para mamablos kay bigaon mga iga. Yun. Ayaw gyud ninyog hasol-hasula inyong mga ginikanan day. Kay dili lalim magbantay og bata. Kung kamo gisayunan ra mo dihag pa jirjir kanang pagbantay og bata day dili lalim. Unya kay ang inahan musugot ra man pod nga modawat kay palangga kay nang apo. Ara patutuyag apil mother. Patutuyag apil mother. Bahala mo sa inyong kinabuhi. Pagdampa mo anang imong anak, gapariho laman mong duha. Usahay kay konsentidor man po ng mga ginikanan. Munang dili po makalern og lesson ang mga bata. E imbis taga-agliksyon, salon man po hinoon. Kay luoy, kasabot man ta. Nga maluoy gyud ang ginikanan. Kay maumang yun ay nature sa inahan. Manggiloyon, mahigugmaon sa ilang mga kabataan. Pero pag abot na sa point nga ikaw na'y pabantayon, himuon na kag mamaan ang bata nga gikahimugso aning kalibutan na murag lahi na po ng istorya Unya labi na ang inahan galaag-laag ra gainom-inom ra gadisko-disko ra usa man ilang kalipay imong kahasol. Bahala kasi mo kinabuhi. Ikaw na'y sulbad ana mader. Otro po kang gahig bilahan. Patutuyag apel para tagampo kag apel. Ano ngayon yung mga desisyon sa kinabuhi kay na laitan ako ng mga fallopian chop. Mudawat o bantay sa apo nya pagkahuman magbagulbol, magreklamo, magyaw-yaw, patutuyag apil.